Ara tadi ha guys ay kanang hotel. Hi guys, good morning. Taxi sa hotel guys, nagpaabot og customer. Pasin na yun. Nata diri guys, masud tani. Nata diri sa sud guys ay hotel. Welcome to hotel, pero ang among trip diri kay diyan may mag-hotel. Mata to de. Kan kay souvenir guys, muni ang mga price. Bayad ta guys. Just like you ning pili na. Anita mo sud guys. Nindot kayong view ay nadiri mga train. So nasa kiyo dito ay hasti rin siya. Moni ang nadiri sa sud guys. Si Papa nag-answer kaya makadawat sa kiyo og price. Daghan mga bata diri, mga bata nga hilig og train ba. Ay. Napo diri ay na-miss ko ani guys kanilang mga gi-file nga mga railway ba kay kuan man gud ni kanang mukuha gud ni og time inig file pila ka ni ka oras nilang binuhat no para ma-forma laman sini ba. Nindot man po ni buhaton inani guys kung sabay kung na kay mga inani nga railway or kani mga train, mga tunnel na kay mga inani ba para sa bata kay malingaw ra man ang bata ani kay si Akiusaw na kay magbuhat man pud mi ani kami ni Papa ja aha lamang bungkagon ang hipuson ba kay para mana jud si Akiu nga ang duaan after duha kay hipuson basta di laman jud ko kapoy hipuson naman na pero kani sila kay murag pila ni sila ka adlaw diri nga i-live lang ni nga ingon ani lang ba kay ang mga bata kada adlaw man pero di ni sila hangtod guys naranin sila time limit pila ka days ra ni sila diri nga hotel nga na sila murag inani ba nga event para sa mga bata nga gusto mo diri sa mga bata nga hilig og mga train. Unsa kung nakabantay mo guys nga si Takuya naglakaw-lakaw na si Jack kay nag-answer na si Jack guys kay kanang kada station kada railway na hindi ba by table si Jack gibutang ang mga railway dapat ang sira na ni Takuya katong papel jang isuwat ang mga answer ana kay para makadawat si Akiu og present kay na sila gift sa bata kung maansiran sa parents ang katong papel. So naningkamot ng taon dyan ang amahan ana guys nga mansira ni Jatanan kay para makadawat sa Akiu og gift. Kaso isa na lang dyan tay kuwang ana wa dyan ni dyan natiwas og answer kay sa Akiu na full ana gusto na mong gawas kay maadto ko na miya og steam train. May ganipot kay kasabot ra sa Akiu bagay nagdili pwede gunita wala pud siya ning gunit. Ano sa Akiu dito ay nata diri guys ay kay gusto ni Akiu sakay diri kung kay bawo pa mi ba ning diretso na lang tami diri wa pay gasto. Niadto mi dito sa katong daghag train nagbayad-bayad lang ni. Kat-kat ta diri guys. Kat-kat ta. Okay, ready. Kat-kat diri bitoy mong gusto arian. Nalata diri guys. Sakay ta sa train. Nasa mo gusto mo adto? Sa kiyong si Papa ay. Kung kay bawo pa mi ba nga sa kiyo more than isang gusto diri ra datan ritso guys. So nandito ni adto sa mga train nga daghan. Mama ko, dami ko siya adto kun kaya no ko de. So kanit si Jack guys kay free ra ni si Jack guys gibutang ni nila sa ilang park pasikin sa pwede mo ari katong mga hilig og train kitambay ra nila sa park guys mga bata mo ari diri murag gi-preserve ra nila guys ba mga old train ni nga wa na nagdagan sa ila lang gipang preserve sa park na ni daghan guys masigasa nga park diri sa Japan depende sa park nga ilang gibutangan basta kay makakita ra mo mga inani kung makari mo Japan. Muhawa na ta diri guys kay gusto na pud na kiyo muhawa. Ato na sila ay. Kuya kag diri bata badrit sumakuan mapulan dayon. Hadlok mo ning hagdanan nila diri guys kay kuan kadto straight. So cute ay. Ato ta dito guys kay na lavender. Pwede naman kadto kagbuwak. Unsa diri guys kay na lingkuranan. Diri ay pwede mag-picnic diri guys. Mo ni ang view. Diyan na diri park mga bata.
Gamay naman ang bata diri. Para nis mga bata diri ay. Anza ka ni kay lavender ni guys. Anza na nga laos na kay init na mong diri. Indot man ni si diri kung mo bloom jud og adto ang lavender kana ay. Anza na laos na laman kay init man. Moday ni isang gusto di ay magdagandagan. Muna na kanindot diri sa Japan guys. Kaya na sila yung mga park ba masigasan. Sa freedom ko nilang mga park. Makaduwa ang bata ba. Sa importante magunis sa mga bata kay exercise. Sa nature. Ma-expose sila sa nature. Sa sunlight. Basta inani spring o summer. Nindot ang mga bata paduwaon ani. Pero winter. Wapod ka. Di magduwa diri. Kay tugnaw man. Nay, relax lang pag may time. Sa Akio nalingaw ra dyan. Di mi kinahanglan mo gasto dig mahal. Nalingaw na siya. Pero nasayang lang man dyan mong gigasto ito pag ato na mo sa hotel. Kabi mi ganahan siya baka daghang train. Diyan mo des sa ganahi. Guys, waka ni agig bata kung di ka mong duwag pita. Nay, sa Akio ay nagduwa-duwa sa tubig. Hala. Lingaw man dyan kasabot man kanang kitang mama ba makasabot man tanga na lingaw ang bata nalingaw sila silang gibuhat pa pero ay hugaw man ng tao na anak uy akang maiyo kita na ko na riyo kutsunorit sa'yo akang ay suru kutsunorita noritsata kara jado suru kutsu ha? Doon sir na problema na si Zaka. Nabasa ko rin sa sapatos ug medyas. Diyan saan ka na ni Jaron? Ay, gano'ng bata Bata nga naman. Di lagi ka mag-playan ng pita lagi. Kay mahugaw ka, mabasa ka. Wala na kay extra shoes. Diyan mo kayo muna sir. Akyo na skin. Nindot mo na yun ani guys, grounding mo yung tawag ani guys, makawa ba dyan sa stress ingon ani, maka-relax ba dyan ka ng barefoot ka ba, maglakaw-lakaw sa sagbot. Kaya nindot mo ni Mother Nature. Nindot unta mag-picnic din ni Papa. Papa, kundo wa picnic ko sudot ka Papa. Nagun sa naman kadaki oh. Inani naman kasi mulang kinabuhi guys, di ba na ito kinahanglan ni komplikit ang kinabuhi nga gitaray maglisid-lisid. Uy, pwede naman ta malipag inani nga mga butang. Ako malipag din kung may inani nga butang ay. Asoko zenbu sunami sundaって今の Ay, 忙しいか nagkuha man sa bunbun guys, na isang ibutang dito ay. Na kung inana bitaw natin kasing-kasing nga murag bata guys, wag tayo problema kay may butang lipay raman. Lipay ka dito sa inana, kontento ra siyang nagduwa-duwag bunbun. スコップいるんじゃないの Lipay ra ka dito siya. 嘘でも Kuhag bunbun. Yan yung gibutang nga ni sa dito. Inana man dyan ang bata. Uy, duwa-duwa na siya gusto. Hugaw man na guys, pero pwede naman nato naman dyan kamot. Dyan na may gripo po diri. Ato po sa gripo ay mahunaw ko na siya. Kita na yung kara? あっくん手洗うようになったね Wakata ni Papa. Kita na yung kara. Wakata niya. Kahit bawa po siya ba nga hugaw na dyan kamot. Nagpadaol sa diri sa gripo kay mahunaw. あっくん足は冷たいあっくん Dito de. Dito de. Namang enough na sa bunbun ha. Di na ka mag-play kay hugaw. Oh, pwede. Pwede, mada. Hala. ああまた汚くなってママ足も洗ってってママ Oh my goodness, Papa. Enough na. Mawaso ba na di siya? Hindi. Aso pa na yung araw-araw ne. 帰りあっくん 足もだ そう。反対側。Enough. Mati kay pwede.
So, nag-grocery me guys. Mo na nakabitbit na si Akiho watermelon. Hi guys! Nauli na dahil Mr. Bay. Ganina rin. Jawa ko naka-end sa video. So, muna tatong video ganina guys. Atong tray for this day. Thank you for watching. Always remember to stay safe and God bless us all.